Ya! Ay, sayang ay! Wala ka doon natandayan, bay! Dagan mo doon kay, bay! Wala doon natandayan bisag-isa! Usapan daw na ako ni, bay! Ya! Uy, tandayan doon ay, bay! Naara, manday na! Pahasulan-sulan pa kong tanday! Dali ramanday kayo, basta dagan! Muitsa pa ko, bay! Para mawag ko, para ugnay mo sukul ako! Harbot yun nila ang stick ko! Oh, tuara! Double kill! Wow, saan ako, bay? La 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 la. Unsaon jud to pagbuhat og star ba di man ko kabalo? Ay, ingan niyon naman di ay kasayon ra oy. Kabalo naman day kumuhimog star bay. Dutay sa kinsa man to? Ay ay, sayang ay. Wa jud tatandayan ba? Alo nagtanday-tanday na pug kamahongo. Tagara pud siya plastiko bay. Ay tama. Gamay na lang kong plastiko gigipamaligyan ako. Ako ang suklan siguro siya no? Tama. Aron managa na pud ni. Tapos ibaligyan na pud nako ni. Kini, putdo na pud ako na yang plastiko be. Syaro pa nagdi ni matandayan? Ya. Hala. Haudang betoy. Haud mo ka ng tandayay no? Hoy, at naana pud lagi ka dire. Siyempre, nangitaw kong kalaban og may suklan. Oy, kabalo ni ka ginani. Ni, dili ko kabalo anoy. Unsaon na siya pagdula? Ay, kini, kanangutana pa man. Di gyud ni kabalo magtandayay. Ni, unsaon man na pagdula be? Ginanayon na ni ako. Inaana ra na ay. Tapos, ug matanday na na nimo, daog na ka, imuha na ng lastiko. Ay, inganaon din na di ay. Sige kita, dula ta. Ni, daghan na mo lastiko. Mao ra man ni ako ha. Daw 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Gamaya pud anoy, mangamong pa lang na. Ni, unsaon pagpangamong ani? Nga di mo ko kabaluan ang tandayay. Ay, tuod no. Sige, ali, dula lang ta. Pagtuon niya dili mo kabalo, impas yun yung lastiko karon. Dali na! Sugdan na nato dayon! Impas yun na yung lastiko ba? Harbot mang yun na! Sige, sige! Tudloy lang kung saan pagdula ha! Sige, sige! Magbuhat sa kumananan! Bait! Mumanon ako, Bait! Ya! Ala! Murag first ko ba kay natunga man? Sige! Ay! Ako na po yung manaw! O, tanawa! First lagi ko! Sige, sige! Ikaw na yung nagtanday! Ako una ha! Oy! Ako na po, Dad! Uy! Wala ka tanday! Ako na po, be! Wala ba? Impas yun na ron! Ako na po, be! Agoy! Sayang nga, toy! Hapit rin doon na tanday, bay! Ni! Bala po na ini mo, be! Uy! Ana, oh! Yeah! Impas! Tinudong na ako ni Be para mahurot na ng 5 kadagana. Oy! Yeah! Tanday ba? Impas! Ala! Howda din ni mo, Be, no? Wow na nako tanan na ka! Kay hurutan naman! Hurot yun na yung lastiko nga gamayin lang kayo! Ni! Ulanganin mo kung sukol ni mo, Be, oy! Pero sige na lang! Sukol gyapon ko! Sige, ay! Kaya ako may nadaog! Ako yung muna! Ako na pod! Oy, wala! Ako na pod! Hala, sayang nga toy! Daghan na rebyaw ta kayo! Patay! Wala na ko'y lastiko! Wala na ko'y pamato! Unya, unsaon man ani mo eh! May gani! Napakay tulo! Pagtuon ni mo wala ko'y pamato ha! Hala, napada siyang tiil bay? Oy! Napa ko isa oh! Hala, dakuha po na ako'y! Di man na lastiko! Uy, kaklaro ni lastiko! Saan yung mata? Plastic! Bigtan ko na karon! Tika sana gina ning arkoy! Sige, itira na! Hurat yun ni Ron! Yeah! Yeah! Unya! Natanday man! Ako na na! Yeah! Yeah! Tika sana po ni mo ako'y! Dako makatoy mong pamataw ni mo to pwede! Unsay dili pwede! Nagsabot ita! Bahala ka diya! Basta daog na ko! Kaganaan niyo! Sabi ko sa'yo! Imatanday! Sabi ko sa'yo! Tiga sana gini mo ako! Sige! Napakoy tulo! Sukol na rin ako! Ha? Paniod to naman! Murag igutom naman ko! Mulit ako!
pabansa sa siguro ko ay. Ikaw saan man kay ka? Sagana ni ay. Wala na mo ikalaban diri aboy. Murag muli sa siguro ko ay. Ato na